Hmm? Wala ang tagad yung isang piso. Namatay. Wala ang piso. Ako itang ipon-ipon at usahon. Dili na na. Ikuha. Ha? Ikuha ba itong mga usah? Niya kay ting ulan man. Kuha sa ulan. Ulan. Sa ito ko ba? Asa man mo nga ana to? Magtulong. Hmm? Ipon ini. Iya bang kuhaon. Oo, okay mo. Ilabi na sila ilang piso. Ikaw itong inuliit sila niya. Tulong ko ba? Lang. Ang usang ngaan, usa, ang giniduha. Niya, akong tang ipon ini, matulong ni. Kuhaon man niya. Mo ilabi na sila ilang piso. Ilas episode kuha. Ay, ulan man, matay. Asa man tong unsa man mo nga ana god? Ako ito hindi kay ito. Asa ato? Wala na, siya. Tiya saka. So, bulis-bulis, oh. Di Mm. ito.